Guys, kailan matulog? Kung nga guys, kay madaoban ako ni guys, kay ang batuan kay tulong tuwa man guys. Ha? Okay guys. Guys, tingnan na to guys kay. Ngani man. Yun. What? Sekarang guys, guys. Sakit rin? Wala na sakit na kay. Aduh, hindi ko. Nakakuan ka. Kami mo na siya rin. Ihigil ka na. Kami ang nakuha. Kami ka na. Makatunok ba? Kakuan ka na. Insya Allah mo na. Udah nakikilo man gani. Kuan na siya. Lakay na maka. Kuan. Makatunok. Hindi ba katulad na sa makatunok anak mo sila. May mo. Akawa ng kungkong ang amot. Kami ng kungkong ang amot. Ikuan din na siya. Yun. Guys, udah magbingo guys. Nakala sa angit na. Wala ay gaha. Kasi hinahinay ni magkuan ay bungot rin. Kasi kuan magisi. Wala. Ganito kami mo nakuha. Guys, bukat sabi ko to. Maayo guys na. Basi siguro makakuha dito guys. Uling kay. One. Mingaw? Mingaw. Kami lang din nakuha guys katong nakatumak na isda. Dia dapit itsa. Dito balay ram to sa buran. Itsa na. Bugat rin. Man, Kasi dili. ito na nato kay murag na gisi. Yes na. Makasudan ka tanang imong laya-laya. Karon. Ay, karon karon. Magic ni, ma. Naawi. Na guys. Ambog kay ka ba? Kuha nga mingaw man gani. Ma, ignak ko baka akong mata naawi ko na. Power na ko ni. What? Mailhan ni mo na unod. Mama, ha? Mama. Sama. Oh dito ikuan. Hala na ah. Dito sa Naa. asa na? Na, alimango. Alimango mana oh. Alimango. Dito dito kay suwa kay dire. Ano lang? Ayo sa sudlanan. Sudlanan ko sa sudlanan. Asa man tong sudlanan? Ah dito na lang dal sa balay. Isa ha. Ano sa maki? May baldi. Dapat may baldi nimo. Tara. Hmm. Tara. May
may kuha niya. Na. Wa na. Tara, paakon ka. Ikapila na, kadua. Wah, Saan na? Ila, mula ka na. anak dek. Naon sa ni mo una ma. Mo dek naon. Si ibutang dahil dito. Paakan ka. Okay. Go. Okay. Yun. Do. Oh, nakabulingit na balas. Kaduha na. Katulo. Ikatulo na eh. Ano? May isda ulit. Kung ano yung isda. Maratot. Paakan ka. Wala na mangamang na karon. Nawa na naputla nagpaak isa. Putol ng paak. Kaon sa isda oh.